Mayor Cyril Gilepa nagmando nga kanselado ang tanang trabahuan sa gobyerno o nga klase sa tungaan sa lungsod sa Molave karong adlaw tungod sa dasinati nga mga pagbaha. Atong dawaton ang report ni kamigong Aldrin Diliama. Balita sakto sa hapon. Nagmando karon si Molave Mayor Cyril Rio Iglipa nga kanselado ang tanang trabahuan sa gobyerno o klase sa mga tunghaan karong adlaw Oktubre 26, 2023 tungod sa nasinati nga pag-ulan kagabi. Kini ang iyang pamahayag atol sa interview sa media kaniya kagabi sulod mismo sa iyang buhatan. So may tabo, walay klase, government lang ha. Tanang government schools diri sa Molave bahala katong wala napiktuhan sa baha. Including na atong mga Nasablansya, Iligan, Simata, walay klase. Wakoy trabaho ugma ang government nga agencies. No, sama sa munisipyo, sirado ang munisipyo ugma. Pero kami matug yapon mi kay daghan mi paperwork si moonon niya in terms pud sa atong assessment ugma mag-assessment pud ta. Giklaro sa mayor nga dili siya makabuot nga kansilahon ang pribadong trabahoan og tunghaan apan hangyo lang niini nga kun mahimo mutuman sila sa maong kamanduan. Again akong emphasize dili under nako ang private nga school, so ang makadeclare na iyang eskwelahan, pero I advise them no unta kung pwede wala lang puy klase ang private o makadeclare sila ugma. And sa private po, dili na po sa private nga mga negosyante, ang nalang ginana, pangutanan na lang mo sa inyong amo kung pasudlon ba mo katong mga naapektaran sa baha. Basta kami sa government, walay trabaho ang government nga agencies ugma, wala po klase ang government schools ugma. Nasayran nga si Mayor Glipa gipangunayan gayod sa paglibot suroy kagabi ang mga lugar nga naapektuhan sa baha. Tungod niana, gikan sila sa mayor ang tanang trabahuan o klase sa mga tungaan tungod sa nahitabong pagbaha. Base sa Executive Order No. 034/2023 nga katungod sa mayor sa pagkansela sa tanang trabahuan o klase sa tunghaan sulod sa teritoryo sa lungsod. Kini alayon usab sa Executive No. 66 Series of 2012 nga gimugna sa kauluhan. Subay sa mga executive order, gitugutan lamang sa pag-operate karong adlaw ang mga musunod sama sa delivery of basic needs, health services, pagtabang kung adunay disasters and calamities ug uban pang importanteng panginahanglanon. Gipaniguros sa mayor nga andam siya nga mutabang sa iyang mga katawhan nga mapektuhan sa maong panghitabo. Giawhag usab niini ang mga katawhan nga kung adunay mga kalamidad dali gilayon nga mubakwit sa evacuation center sa Mega Gymnasium. No, so sunod akong hangyo lagi sama na sa akong ginabalik-balik. Pag-awas pa lang sa tubig, ayaw mo paabot nga musaka. No, ayaw pa mo pa-rescue. Kung tanaw ninyo, kamo taga dina mo, namoy mga senior, namoy kuan, evacuate mo diretso dinhi sa ato ang gym na natay gipang evacuate diri sa gym. No, aron maka maandaman natay iandam para ninyo, no. So ayaw mo paabot anang matrap na mo dinha sa inyong mga panimalay. Saktong balita ni kaamigo Aldrin Diliama sa XMB 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian. 29 ka mga estudyante gikan sa napulo ka mga tunghaan dinhi sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Kulba hinam nga nagtigi atol sa 27th Philippine Statistic Quiz Provincial Eliminations. Alang sa dugang detalye sa maong balita ng report. Balita sakto sa hapon. Kulba hinam ang nahimong panagtigi sa 29 ka mga first-year students gikan sa napulo ka mga tunghaan sa syudad sa Pagadian ug sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Atol sa natigayong 27th Philippine Statistic Quiz Provincial Eliminations kagahapong adlaw Oktubre 25, 2023 sa Four Queens Resort, Tuburan, Pagadian City, sugod alauna hangtod sa alas 5 sa hapon. Ang maong mga tunghaan, mao ang OLT Pagadian,
Pagadian Capital College, Southern Mindanao Colleges, Universidad de Zamboanga, Aurora Pioneers Memorial College, Blanccia College Foundation, Hirons College Philippines, J.H. Cerilla State College, Dumingag, Mati San Miguel Campuses, ug ang Medina College. Batag tunghaan, adunay tagtulo ka mga estudyante nga gisabak sa mao nga kompetisyon apan duha lamang sa Aurora Pioneers Memorial College. Sa pagkikinabi sa malindang Broadcasting Network Pagadian, ngadto kang Dimna Bianas, ang Supervising Statistical Specialist, adiser gisugdan ang mao nga aktibidad. Aduna unay gipaygayon nga orientasyon sa mga estudyante, kauban ang ilang tagsa-tagsa ka mga coaches aron mamahimong hapsay ang paragsangka sa mga competitors sa mao nga kompetisyon. Di pailawom sila sa tulo ka mga rounds, gabao ang easy, average ug difficult round. Diin gigaynan sila og pipila ka segundo sa pagtubag sa matag pagutana gamit ang high-tech nga teknolohiya. Gipasigarbo ni Bianes ang mao nga aktibidad tungod baubatod pa kini ang pinakaunang higayon nga nagamit ang probinsya og teknolohiya sa mao nga kompetisyon. Nasayran nga ang babahimong champion, first ug second placer sa mao nga paragsangka mao ang ipadala ngadto sa regional level sa Zamboanga City karong Nobyembre 10 ug bugtong usa lamang kanila ang babahimong bakasutoy ngadto sa national level nga gikatakdang ipaygayon karong Disyembre 6. Giawag ni Bianes ang tanang mga estudyante ug tungaan nga mosalmot sa susama ining aktibidad aron nga bahasa sila sa natad na sa statistics. Saktong balita ni kamigang Jacel Lagumbay sa 104.7 Diagzambi Music Best, Radio Sakto, Pagadian. First Zamboanga del Sur Provincial Mobile Force Company giwarningan sa duwa ka mga mayor sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Kamigong Danilo Pelari alang sa dugang detalye. Balita sakto sa hapon. Yes, kami gang sel, upat na lang kaadlaw gikan karon na mapahigayon na kining adlaw sa piniliay o ganiining panahon na doon na duha ka mayor dinhi sa tuang probinsya sa Zamboanga del Sur, partikular dinhi sa unang distrito nga nagpahayag og pag-warning ngadto sa First Zamboanga del Sur Provincial Mobile Force Company nga dili magapil-apil sa dula sa politika. Usa na niya na si Pagadian City Mayor Samico og si Tambulig Mayor Charlotte Dumanhog Panal. Giwarningan karon sa duha ka mga mayor sa probinsya sa Zamboanga del Sur, partikular sa First District ning probinsya, ang First Zamboanga del Sur Provincial Mobile Force Company nga gipangunahan ni Police Lieutenant Colonel Dumalag nga dili magpagamit sa dula sa politika karong umabot nga piniliay sa barangay ug SK election na 2023. Unang nagpahayag sa mga warning si Pagadian City Mayor Samico atol sa interview sa media nga kinahanglang magpakita og patas nga pag-implementar sa kahapsay ug kalinaw ang tanang pulis, ilabi na ang First PMFC ug andam si Mayor ko nga ipaabot sa kauluhan kung adunay masakpan pinagi sa ipakatag nga personahe nga mokuha og mga footages. Ako hangyon ang Provincial Mobile Group headed by Colonel Dumalag ba na? Lieutenant Colonel Dumalag nga to please coordinate with our City Chief of Police Menese. Respetaray lang. So naagi makuhaan sa video nga provincial mobile nga apil-apil sa politika, then wala tayong mahayay kay abot ginakustaas. Igun usab ni ini ang panawagan ni Tambulig Mayor Charlotte Dumanhog Panal sa First Zamboanga del Sur Provincial Mobile Force Company nga dili gayud magpagamit sa politika. Gumikan kay andam siya nga mupakulob sa kaldero sa mga pulis nga masakpang nga nagpagamit sa politika. Kini nitumaw human nga adunay nadungog nga hulungihong si Mayor Charlotte Panal nga special ops ang lungsod sa Tambulig. Apan ang hinaot siya nga dili kini tinuod. Apil kini nga panawagan ngadto sa Provincial Director sa PNP Zamboanga del Sur sa dugang pamahayag ni Mayor Panal nga nakaplano na sila nga maglibot suroy sa tibok Tambulig aron mabantayan ang posible nga dili maayong mahitabo o kauban sa mayor ang mga legal counsel niini.
Magad ko na ni Colonel na si Dumalag ko. Okay, gigamit, okay, maraming koan. Make it sure yun, PNP, please. Ayaw mo pagpagamit og politiko. Prior to the elections, magbaduy-buduy ko ng tibuok, tambuli. Kinsa tong pulis nga magpagamit ako yung Kulbag Caldero. Saktong balita ni kaamigong Danilo Pilari sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian.